Welcome to my vlog. Madala pa no. Sige, paki-share dayon aron makahatag tag sayo. So, talagsa na lang og live sa Facebook no. Mga pinangga no. Ana na siya. Nataga-focus sa radio sa pagkakaroon. So, shout out no sa tanan natong mga Facebook followers. Nakuratan ko kay ni naka on the spot ni sa mga nanugat dito sa Southern Cebu. So, mayang gabi no sa tanan nga mga naglantaw diha niya nga higala ning gawas gyud naka on the spot may ganiha sa 314 sa mga nanugat sa Southern Cebu o Northern Cebu. Giing na nako mo mga taga Cebu, mga taga Dakbayan Sugbo nga pa-reserve mong gabi wala man mo mulihok. So wa ko gasal store ganiha. So mao gid unta to igo kay sa schedule mga higala pang Martes. Kung ni sell store pa ko ganiha, on the spot po unta mga pinangga, no? Kay ang akong gidala nga guide usa ra baya sa Southern Cebu, sa Northern Cebu ug sa Dakbayan unta sa Sugbo ara to tas naga nya wala man mo naga pa-reserve, so gi-cancel lang usa nako. So mao to ning gawas mga pinangga ang kining among special sa daily guide mga pinangga no sa Southern Cebu ug sa Northern Cebu. So nabulahan ang mga nanugat sa South Cebu ug sa North Cebu. Sa Dakbayan sa Sugbo kato mga naglantaw diha, pwede mo magpa-reserve mga pinangga, text lang kay atong ilista 0906-209-8717. Ayaw lang ninyo i-comment, i-text lang sa ako ang usa ka buok nga cellphone number 0906-209-8717. Ma'am Susan Ruiz, so congratulations tang 3 hits gid ka karon adlaw. Ma'am Susan, nakadaog ra mo diha kay kanang 143 ako nang gihatag pod mga pinangga no. Lahi lang gid sa Facebook no kay mura ra gyud wala mga pinangga, pero okay ra baya pod. Ako lang pasalamat lang ko kay ang mga nanugat ni adtong Domingo nakadaog no, ang mga nanugat ni adtong kagahapon nakadaog. So bisan ginagmay ang grasya, bisan gamay atong pasalamatan kay grasya man mga pinangga no. So kung di ta kay balo magpasalamat sa dako nga grasya, unsa na lang ka nga gamay no mga pinangga. So bisan gamay ang grasya ato gyapon ang pasalamatan mga higala mga pinangga no. Ang anak ra gid na ang life, dapat mapasalamaton ta kanunay mga pinangga sa mga grasya nga atong madawat no, atong maangkon mga kaigsuonan mga pinangga. Madako sa og sa magamay kinahanglan kay balo ta magpasalamat sa grasya mga higala mga pinangga no. So mas i-bless ta mga pinangga no, kay mapasalamaton man ta bisan gani ang uban mangayo mangampo no, magpasalamat o manggani daan sa grasya nga umaabot no,
mga pinangga sa grasya nga wala pa maabot silang kinabuhi, ila pa maganda pasalamatan daan samot na unsa na lang kag moabot, no mga pinangga. So ingon ana, no, so dapat ang grasya atong pasalamatan. Ako nagpasalamat pud ko sa mga katawhan, sa mga namalit mga higala sa Toledo ni adtong adlaw nga Domingo. So dako gid akong pasalamat sa bisan ginagmay, no, kay sa tinuod lang rambol ra gyud mi sa 314 kini, pero dako gyapon kayo kung pasalamat kay nakadaog ang mga nanugat, no, nakadaog jud ang mga namalit sa atong produkto. So mapasalamaton kaayo ko nga ako nagatuo, nagasalig nga mapun-an pa ang kadaugan, mapun-an pa ang grasya karong semana para sa akong mga suki, no, para sa akong mga miyembro sa Southern Cebu o Northern Cebu nga mga aning salig usab sa atong epektibo nga mga produkto. So sa tanan nga mga naglantaw diha mga pinangga, no, ang grasya magagad na sa to mga higala, no, kung feel na to nga wala grasya nga naabot sa atong kinabuhi kana samot kita kalisod ana feel na to lisod kay itong kinabuhi niya, kuha na lang, permi na lang kitang gasaway, permi na lang kitang gasuko, no, tanan atong gial kontra mga higala way kausaban atong kinabuhi ana, no, di na nato magamit mga pinangga ug di sad na nato mapuslan mga kahigalaan, no, kanang sige ra taga kuan sa uban ga hilabot, sige ra taga libak sa uban, sige ra taga kana bang gabasi sa uban, no, gadipindi sa uban, no, kay nagampo sila magampo sad ka, kay pasalamat sila sa grasya magpasalamat sad ka. So lisod kayo na ingon ana, no, mga pinangga sa atong ginabuhi do na gini kalisdanan, pero katawan na siya mga pinangga, no, kay ang kalisdanan mo ginang di na nimo pasagdan, imo nang sus, kung di na nimo dawaton mosamot jud ka kalisod mga pinangga, no. So dawaton pasagdan mga pagsulay pasagdan ra, no, mga pinangga di na makababag mga pinangga. Una nga ako nagapadayon pug ko mga pinangga bisan daghan kay mga babag, daghan kayong mga pagsulay sa kinabuhi, daghan kayong pagsulay sa ako ang kaugalingon, no, sa ako ang hatag ninyo dirag kining kalingawan, daghan kayong babag mga pinangga apan mga kahigalaan padayon ta mga higala, pasagdan ta ng mga tao nga mga kining wala kauyo nato, pasagdan ta ng mga tao nga wala ganahi sa atong gibuhat mga pinangga, no, kay gusto na sila adto taganahan nila, ang ilang gusto kitay maganahan nila, kay bisan kinsa pa di gid sila ganahan ana mga higala. Ya, diri dapit di lang kita pulos numero, no, mga pinangga. Okay, kapoy kay ng numero, magsige lang tagkapilde, no, unya ini kini ini kapilde na to sa puton ta, no, nya kana bang di na magkadimao atong kinabuhi, no, mga pinangga. So lisod kaayo, no, unya kung ato po natagdo ng uban lisod kaayo, no, atong tagdo ng uban wa man sila gikatabang sa ato, no, ang ilang ikatabang ana duot raman ya magpadata na alkansita mga pinangga, no. So ang kanang uban
mga pinangga, ang naamo silang utok lahi ba kanang batasan nga ingon ana mga pinangga na bitong di nimo ma-appreciate ang uban so batasan gina sa tao di gina mawagtang hangtod mawa na las kalibutan o gyapon ang batasan mga pinangga. So atong batasan di gina mawagtang kasi kung saan nato nagtago di gid molutaw gyud na mga pinangga, no? So ang gusto sa uban mga pinangga ang ilang gusto, no, pero di man mahitabo nga ang atong gusto maopoy gusto sa uban, no, ang ilang gusto maopoy gusto nato di na mahitabo mga pinangga. Doon na lang usahay nga magparehata gusto pero pareho atong ganahan bro talag sara kaayo na mga pinangga, no? So ang desisyon sa uban lahi na sa atong desisyon mga pinangga, lahi tag desisyon sa atong kinabuhi mga kagalaan. Ang nakapait lang yun kung ang pirmi rigid nato isulod sa atong hunahuna atong kasing-kasing atong utok mga bati, no, kay nakakita ka nga ingon ana siya ngayon ka mao man na, di ba? So nga naman makaingon ka na pulos naman bati ang sulod sa imong una o kasing-kasing. So bisan pag nagbuhat og nindot ang tao di gikakakitaan ng nindot nga ilang gibuhat kay ang imong kinabuhi pirting bati ang imong utok pirti ng pulos na bati, no, nasa imong utok-utok ang nasa imong utok imong huna mga pinangga, no. Unya bisan pag sus di gid na mahitabo nga maganahan muuyon pulos gyud na supak ang tawo nga walay kalinaw ang kinabuhi pulos perming gasupak perming wa kauyon, no, perming di ganahan mura gyud na ang tawo nga walay kalinaw ang kinabuhi walay kalinaw ang huna-huna, no, walay gugma ang kasing-kasing ingna ko niyong bakakon mga pinangga, no. So ingon ana na unya kung ingon ana pud pananglit kita ron, no, mga ingon ana na lang pud ato ang kabisihan makatabang na sa atong kinabuhi be kamo makatabang na sa atong kinabuhi dili mga pinangga, no, makahatag ba nag mga maayo sa atong kinabuhi dili mga pinangga, no, makaluwas ba na sa atong kalisod makahawas ba na sa atong kalisod dili gyud mga pinangga. Galangan-langan lang na gakalas-kalasan nas oras nga usapon mga pinangga makasamot gyud na sa kalisod, no, kanang ginalisod-lisod nimo pirmi imong kaugalingon na magipanang nga maglisod ta pero nato lisod-lisod natong kaugalingon no mga pinangga kita na gud ni, no. Mao ra gina dunay di kasabot sa tuwa nga walay sabtanan mga kahigalaan, no, wala siya kana sila ang ilaha manggod ana labad kana sila ulo dagan man na sila og utang, no, dagan man na sila kontra